Si Mama Mary, doon na siya saad ka nato na kinsa ka itong magtangod sa pag-ampo sa Santos Rosario. At doon na siya kinsi kasaad. So, ang unang saad, bisan kinsa nga matinud-ano mag-alagad ka nako, pinaagi sa pag-ampo sa Santos Rosario, makadawat ko talag sa uong mga kasya. O, see? Bisan makasasala ka. O, bisan naata sa estado sa sala. Pero mag-alagad kita, pinaagi sa pag-ampo sa atong Santos Rosario. Ano na tayo madawat ng mga grasya? Mga talag sa uong grasya. Kaduha, isaad ko ang akong espesyal na pagpanalipod o labing dagkong mga grasya sa tanan nga mag-ampo sa Santos Rosario. Isaad ay niya ang espesyal na panalipod. Panalitan gayon kita niya. Ang ikatulo, ang Rosario mahimong gamahanan sa lipod, batok sa impyerno, maglaglag sa bisyo, nagpakunod sa sala, o magbuntog sa mga sayong nga doktrina. Ang ika-apat, magpalambo kini sa birtud o mga maayong buhat. Magkakabot kini alang sa mga kalag sa madagayaong kaluoy sa Diyos. Magpabulag kini sa kasing-kasing sa mga tao, kikan sa pagigugma sa Diyos. Sa kalibutan o sa mga butang na kalibutan. Ikalima, ang kalag na usalig sa iyang kagalingon, nari ka na ko pinaagi sa pag-ampo sa Rosario, dili kayo mga bilag. Grabe kung usalig kayo kita niya, dili kita mga bilag. Naagi sa iyang usalig kita pinaagi sa pag-ampo sa Santos Rosario. Bisan kinsa nasingkasing mag-ampo sa Santos Rosario, nga mamalando sa iyang sagrado mga misteryo, dili kayo mabuntog sa dautang hitabo. So ang ikapito, bisan kinsa nga adunay matuog na debosyon sa Rosario, dili makatay nga walay panahon sa mga sakramento sa simbahan. So, kagano na ang mga sakramento sa simbahan? Ang ikawalo, kadtong matinud-anon sa pag-ampo sa Rosario, magkabaton diha sa ilang kinabuhi, o sa ilang kamatayon sa kahayag sa Diyos, o sa kaugnganan sa iyang mga grasya. Sa oras sa kamatayon, makaambit sila sa mga merito sa mga santos dito sa Paraiso. So, kung sa atong oras sa kamatayon, makaambit kita sa mga merito sa mga santos. Kung kita nagtamod sa pag-ampo sa Santos na Rosario. Ikasiya, luwason ko gikan sa purgatorio, kadtong dibuto sa akong Rosario. Luwason kita ni Mama Mary. So, ang ikala po, ang matinud-anong mga anak sa Rosario, makakabuot, hataas na ang sa himaya dito sa langit. So, makakabos, kabot, hataas na ang. So, naadin ang dito sa langit, no? So, ang ika-11, magkabaton ka mo sa tanan na inyong pangayong kanako, pinaagi sa pag-ampo sa Santos Rosario. Ang ika-12, ang tanan na magpakailap sa Santos Rosario, tabangan ko sa ilang mga panginahanglan. Kita itong mga panginahanglan. Ika-13, nakaputugikan sa dako sa akong Diyos mong anak, na ang tanan na magpakailap sa debosyon sa Rosario, labanan sa tanang nagpuyo sa langit, diha sa ilang kinabuhi o sa oras sa kamatayon. So, labanan gaita sa mga nagpuyo sa langit, insa man yung mga nagpuyo sa langit, insa man yung mga tuan sa langit. So, ang mga santos, ang mga balaan. Muni matabang na to. So, ang ika-14, ang tanan na mag-ampo sa Rosario, mao ang akong mga anak, o igsuon sa akong bukong anak sa Jesucristo. So, ang tanan na mag-ampo, isipon ng anak ni Virgin Maria, kung mahimo na kitang mga igsuon ni Jesucristo. Ang katapusan, mo ang debosyon sa Rosario, maoy sa kadakong timaan sa pagkapilit nato sa langit. So, ang pag-debosyon nila nato sa Santos Rosario, mahimo kini nato sa katimaan. Kita pinili nato sa langit.